Welcome to KP Aquatics, and today mag-mix ta og CO2 para sa atong CO2 diffuser. So nata sa gawas karon, gawas akong room, and nag-andam rata sa mga materials nga atong gamiton para sa atong CO2 diffuser. Basically natay kitchen scale, gamay ra ni siya nga timbangan nasa Shopee. And of course natay citric acid o baking soda. Also natay duha ka bottles dire, recycled bottles. Dagan kay nangutanan ako no kung unsaon daw pag set up ang CO2 diffuser using citric acid o baking soda. Like I said, dili ko expert bago pasad ko ani, but I wanna share kung unsa ka sayon basta na lang kay mga material. So like I said earlier, duha ka book 1.5 nga botelya, and natong citric acid o baking soda andam na. Ang atong buhaton is mag-measure lang ta diha og 200 grams for each timbang lang ta karon og 200 grams nga citric acid. There we go. Oops. Tapos gamay na pero okay lang. Dapat lang nimo matiman-an ang imong bottle A ug bottle B. Ang bottle A is citric acid, ang bottle B is ang baking soda. Okay, so nasulod na ang atong citric acid diri sa bottle A. Ato sa nang itabi. Then kuha na po ta og baking soda. Sorry. Ang baking soda dahil ito na po ng atong timbang asad. Nadara ang atong baking soda around 200 grams. So nato na po na siya isul sa bottle B. So na nato tanan mo na ang citric acid o mausap ni ang atong baking soda. Itong buhaton karon is ato ni ibutang sa atong duha ka bottles. So imo ra na siyang ibutang diha sa sulod sa A, kani siya kay sa bottle A, and then kani siya kay sa bottle B. Okay, so nabutangan na nato og tubig ang duha ka bottles. It's time nga ato ibutang ning duha. So simple lang kayo. May tsura na niya paghuman guys, ingana na siya. So ato ba itong garon is ato siyang i-make sure nga sirado ni siya dire para di magawas ang pressure. Ang atong buhaton is ato ni siyang i-squeeze. Wala pa. Magsugod na siya o react dira man na makaproduce ta og CO2. Lihok na siya. Okay, maro pa siya. And if naka-learn mag something today, please consider liking or subscribing my page. Ako ibutang ang link subscription sa ubos para sa akong YouTube page. I think that's it for now. I hope you enjoy your day.